A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directress. The Paul Lines, ABS-CBN, bring you Christ the Healer. Awake from your slumber, arise from your sleep, and new day is dawning. Mayong buntag ninyong tanan. Labi na kamo nga niya din sa chapel sa mga madre sa St. Paul's o kamo nga mga ania karon nag-monitor sa inyong tagsa-tagsa ka mga television sets, kamo nga mga tigulang o mga masakiton. Kamo nga anaan sa inyong tagsa-tagsa ka mga panimalay tungod sa bisan unsang katarungan nga dili kamo makaadto sa inyong tagsa-tagsa ka mga parokya karon. Sa ngalan sa Bakan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon, karong adlaw atong gisugdan ang bag-ong liturhikanhong tuig sa simbahan. Karon mao ang unang adlaw sa Adbyento. Unahon nato pagbuhat karon mao ang pagbidisyon, pagpanalangin sa atong korona sa Adbyento. Ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Magampo kita. Ginoo nga among Dios, nagadayeg kami kanimo tungod sa imong anak si Jesucristo. Siya mao ang Emmanuel, ang paglaom sa katawhan. Siya ang kinaadman nga nagtudlo og nagtultol kanato. Siya ang manluluwas sa mga nasod. Ginoong Dios, ibubo kanamo ang imong panalangin sa among pagdagkot nining korona sa Adbyento. Itugot nga kining korona ug ang iyang mga suga mahimo unta nga timailhan sa saad ni Kristo
magdali unta siya pagbalik ug dili maglangan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magampo kita, makagagahom nga Dios, itugod sa mga nagato kanimo, nga madugangan ang ilang kusog sa kabubuton, alang sa pagbuhat og maayo, aron sa ilang pagsugat kang Kristo nga taliabot, maghimod silang takot sa paglingkod sa iyang tuo, dihat sa gingarian sa langit. Kini among gipangayo, pinagid sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug ariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga sa hangtod sa kakangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Kini mao ang mensahe sa Dios nga iyang gihatag kang Isaias, anak ni Amos, bahin sa Juda o sa Jerusalem. Sa umaabot nga mga adlaw, ang bukid diin mahimutang ang templo mahimong labing taas sa tanan. Mulabaw kini sa kabungturan. Daghang kanasuran magambahan sa pag-adto didto. Ug ang katawhan muingon, manungas kita sa bukid sa Ginoo, ngadto sa templo sa Dios ni Israel. Aron tultulan kita niya sa iyang mga dalan, ug maglakat kita subay sa iyang agianan. Kay gikan sa Sion, mugula ang balaod, ug sa Jerusalem, makigsulti ang Ginoo sa iyang katawhan. Husayon niya ang kanasuran, ug siya'y maghusay sa daghang katawhan. Ug ang ilang mga espada, himuon nilang puntas sa daro, ug himuong galab ang ilang mga bangkaw. Dili na mag-away ang kanasuran, ni magbansay pa sila sa pagpakigubat. O kalik ni Hakub, ngari manlakaw kita, diha sa kahayag sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Nalipay ako agingnan, ako nila. Mangadto kita sa balay sa Ginoo. Nalipay kito sa agingnan, ako nila. Mangadto kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako, kay giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ug karon nagabarog na kami sa tugkaran sa imong ganghaan, O Jerusalem. Nalipay ako, nagingnan ako nila. Mangadto kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem nga gitukod ingon og usa ka syudad nga gipundok sa kahiusa. Ngadto kaniya nanungas ang mga tribo sa Ginoo. Nalipay ako
nagiingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako, nagingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Pagampo kamo alang sa kalinaw sa Jerusalem, mulampos unta sila nga nahigugma kanimo. Maghari unta ang kalinaw sulod sa imong mga parel, ang kauswagan diha sa imong kabalayan. Nalipay ako, nagiingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Tungod sa akong mga kadugo ug mga higala, moingon ako, ang kalinaw maanaa kaninyo. Tungod sa balay sa Ginoo, atong Diyos, magampo ako alang sa imong kaayuhan. Alipay ako, nagingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nasayod kamo unsa nang taknaa karon. Mao na kini ang panahon nga angay kamong magmata. Kay mas duol na karon ang atong kaluwasan kaysa pagsugod ta sa pagtuo. Hapit na matapos ang kagabhion, ug duol na ang kabuntagon. Busa, isalikway ta ang mga buhat nga iya sa kangitngit, ug isulob ta ang armadura, ingon nga mga sundalo nga iya sa kahayag. Magbinuotan kita sa atong pagkinabuhi, ingon nga mga tao nga anaa sa kahayag. Dili sa hilabihang paghudiyaka o paghubog-hubog, ni sa pakighilawas o sa kalawayan, ni sa pakig-away o sa pagkamasinahon. Hinunua, isulob ang Ginoong Hesukristo, ingon nga armadura, ug ayaw kamo pagdaog sa lawasnong kaibog. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlog gikan sa Ebanghelyo, sumalanit San Mateo. Si Jesus bingon sa iya mga tinunan, ang pag-abot sa anak sa tao mahisama sa nahitabo sa panahon ni Noe. Ingon sa mga adlaw sa wala pa ang lunop, ang mga tao nagpadayon sa naandan nilang buluhaton sama sa pagkaon o pag-inom o pagminyuay. Hangtod gayod sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Apan wala sila masayod sa nahitabo,
hangtod nga ang lunop miabot og mibanlas kanilang tanan. Ingon unya niini ang mahitabo inigabot sa anak sa tao. Niadtong panahuna, duha ka tawo magtrabaho sa uma. Ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Duha ka babay maggaling og pagkaon. Ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Busa pagbantay kamo, kay wala kamo masayod kung unsang adlaw muanhi ang Ginoo. Hinumdumi kini, kon ang agalon sa panimalay nasayod pa sa takna nga iabot sa kawatan, magtukaw gayud siya og dili mutugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa kamo usab, kinahanglang mag-andam kanunay, kay moabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang atong kasaysayan dinhi sa nasod, nagsulti ka nato nga nahimo kitang ubot sa pagmando sa mga katsila sod sa mukapin kun kulang 400 ka tuig. Pero kung ato kining kwintahon gyud, nagsugod ni 1521. Nahuman kini 1828. Kana mga 377 ka mga katuigan. Ug diining gitas-on sa mga katuigan, daghan kayo tang nakatunan sa mga katsila. Of course, daghang mga maayo, daghan sang dili maayo. Usan ini daghan natong mga nakatunan gikan sa mga katsila, kining gitawag nato og manana habit. In English, procrastination. Unsa man ning manana habit? Usa kini kabatasan o kinaiya di nang usa ka tawo magsigig unya-unya sa mga butang nga pwede man unta niyang buhaton karon. Unya na lang. Kinsa may naghatag nimo kasiguruan nga naapay unya. O kinsa man say naghatag nato kasiguruan nga ang unya pwede pa magamit basing uhay na unya ang tanan. Mga igsoon, ako ning gipaambit ninyo tungod usab sa atong kasaulugan karon ug tungod sa mga pagbasa karong adlaw. Karong adlaw subasa sa ungihon kaganina, gisugdan nato ron ang unang adlaw sa bag-ong liturhikanhong tuig sa simbahan. Happy New Year karon. No, so doon na lamay tulo ka mga liturgical cycles ang atong simbahan. Cycle A, B, and C. Kagahapon lang yun, nahuman nato ang cycle C. Sa ato pa, karon nibalik na usab kita sa cycle A. Ug niya, panahon karon sa Adbyento, giingon gaganina, matag bag-ong tuig sa simbahan, sugdan gayod sa panahon sa Adbyento. Unsa man ning Adbyento? Kinuha gikan sa pulong nga Latin, Adventus arrival or ad venere to come. Buot pasabot na ay muabot. Kining maong panahon, gipahinumduman kita simbahan nga si Kristo muabot o niya kita mangandam alang sa iyang pag-abot. Sa ato pa, ang Advent, usa ka panahon sa pagpangandam alang sa pag-abot sa Ginoo. O kung mag-isgot ang pagpangandam alang sa pag-abot sa Ginoo, doon ako'y tulo ka mga punto nga akong ipaambit ninyo. Ug matag punto, mutubag nining mga pangutana. Ang unang punto, nganong mangandam-anda. Ikaduhang punto, sa unsang paagi kita makapangandam. Ikatulong punto, kanus amanta mangandam. Now, so ang unang punto, nganong mangandam-anda. Ang una na kong parish assignment as parish priest, mao ang parokya ni Senyor San Jose sa Sangi or Madre Dios, Alegria, Cebu. Sa akong panahon, doon na lamay 17 ka mga kapilya. Usa ni ining 17 ka kapilya,
tuad sa layo nyo kayong bukid, boundary sa Alegria o Dalagit. Nga hilabihang pagkalayuan ini, sityo kini kang Kalapi sa barangay Compostela sa Alegria. Kanang famous nga canyoneering ron, naana sa barangay Compostela sa Alegria. Kining kang Kalapi, sityo ni sa barangay Compostela. Doon ay kapilya dito nga, sus, kunigaba in towns patron, pagkalisurag yung atuon. Kanang mga parokyanan ako, hayluon yun ako nga, basta muadto ko dito, manguyog sila. Pero, once nga makakuyog na sila, wingon yun, bahala na padre. Usabon pa maglayog, di na gawin mo kuyog dito. Pwede man yung pagkalisura. Pero, unsay makalipay nako, kay sa di pa ko moabot dito, makabantay gyud ko ang mga tao nangandam gyud sa akong pag-abot ngano man ilang gilimpyuhan ang daan. Gawas nga ilang gilimpyuhan, gisipsipan nilang mga bugang, katong mga daan nga lisod kaayo kay di man mapandol imong tuhod, imong suwang. No? So, ilang hakhakan ang mga pangpang aron dili lisod ang pagtikang o ang pagsaka sa pare. No nga, lisod bitaw kaayo ang maong paglakaw, pero ang makalipay nimo nga ang mga tao nangandam diay sa imong pag-abot. Muna akong pagtuo nga ang Ginoo malipay sad sa iyang pag-abot kung kita nga nagpaabot kaniya nangandam alang sa iyang pag-abot. O ngano mangandam ta? Tungod kay siya moabot o gusto ta nga mahimuot siya sa iyang pag-abot. Sa unsang paagi kita, ikaduhang punto, sa unsang mang paagi kita makapangandam? Dihay biyata, ang iyang damgos kinabuhi nga mahimamat gid niya ang Ginoo. Usa ka gabi niya na siyang pagkatulog, ang Ginoo nagpakita kaniya pinaagi sa damgo. Sister, pangandam ugma kay mobisita ko sa imong balay. Pagkasayuhang ni mata sa biyata, naligo, nangumpra, nagluto, nang limpyo sa iyang bay, nang urtina, nindot yung pagkaandam siyang balay, siyang pagkaon. Sa dihang andam lang tanan, relax na siya diha sala. Dihay tiguang na nuktok, oy. Mangayog pagkaon. Onya na lang. Nganong karon man jud ka? Na pa ko'y gipaabot kay importanteng bisita. Mga unta, onya na lang. Inig-abot niya. Ilakaw, intaw ng tiguang. Sunod gabi abot, iyang silingan. Sister, pabinla intaon ko sa akong anak, kaya na ako'y paliton nga tambal dito sa lungsod. Ingon sa ng biyata, nganong karon man gyud intaon mo, oy? Dili ko gusto gasol doon, kaya na ako'y bisita, importanteng bisita akong gipaabot. Ilakaw intaon ang iyang silingan. Pagkataon-taon, dayo sa kay estudyante, Sister, kuwang yun akong para palit og libro. Manghuam ta ko nimo gamay aron makapalit og libro. Sus! Ako na hinong gipangumbra ang akong kwarta sa pagkaon giandam nako sa akong bisita. Nagpaabot gud siya hangtod gabi. Ay wa gid moabot ang Ginoo oy. Pagagabi na natuog siya. Sus, pagkapaita, piti pangandam nako, wa gid ka moabot. Sa pagkatulog na niya, nipakita pag-usab ang Ginoo. Ay pagpakita pag-usab sa Ginoo pinagi siyang damgo, naglitan niya gid in taon ang biyata sa iyang kahiubos. Kina, sus, perting pangandam nako, wa jud ka moabot. Iyon ang Ginoo. Sus, tulog kahigayon, nanokto ko sa imong bahay. Wa gyud ka mo padayon nako. Ha? Nga naman di ay. Ako tong tiguang nga nanuktok na ngayong pagkaon. Ako tong imong silingan nga gusto untang mobilin sa iyang anak. Ako tong estudyante nga mangayo unta nimo og para palit sa libro. Diha ko, wa lang ko nimo padayona nang lipaghong ang biyata. Mateo, Ebanghelyo ni San Mateo,
Kapitulo 25, versikulo 40. Sultihan ko kamo, sa matag higayon nga inyo kining gihimo sa labing ubod sa akong igsuon, kini inyong gihimo alang kanako. Mateo 25, versikulo 45. Sultihan ko kamo, sa matag higayon nga nagdumili kamo pagbuhat niini sa labing ubod sa akong igsuon, nagdumili kamo pagbuhat niini alang kanako. Now, so ang Ginoo mo abot ka nato. Bisan unsang orasa, bisan unsang adlaw. Ug moabot siya kanato sa dagway sa ato ra usang isig katawo. Ang katapusan. Kanusa man ta mangandam. Dihay kaadlawon, dili pa kayo dugay. Gipukaw ko dito sa Santo Rosario. Pag-abli nako, sus, naghilak ni nakasakagin uroy dito sa akong kwarto dapit, sa akong pultahan. Pag-abli na akong pultahan, tagtungod yun, gahilak. Padre, in taon. At tuwa in taon namong masakiton, himat yun. Pagkalami, para bang ikatug, untag yun. Pero, trabaho ni. No? Huwat ka diyot. Dali-dali kong toothbrush. Dali-dali kong hilamos. Ilis. Kuyog ko nila. Padong sa usa sa mga dakong ospital din sa sudad sa Sugbo. Kay bawo mo? Pag-abot ako dito sa emergency room. Tagaan ako siya. General absolution. Gihunghungan na lang ako. Sa makaraan, gitawag nila ni audio. Gihunghungan na lang. Kaya di naman makatingog. Unya, gihimo na ako ang seremonya sa paghilog o makapanglimbaw sa balhibo. Pag human dyan ako pahid sa Santa Lana, sa iyang agtang og duha ka palad, namatay siya. Nakaingon gyud ang tanan nga, sus Padre, mura gito iyang gipaabot. Sige mo itong simba sa Rosario, sige bisita niya sa Blessed Sacrament. Nakaingon ko sa akong kaugalingon, sus! Kung ako pang giunya-unya, mauwahin na gid ko. Now, so, katong giingon sa Ginoo sa panahon ni Noe, katong mga tao, kay bao ba yato sila? Gipahibaw yato sila ni Noe. Pero matod pa din ang mga tao, nagpadayon sa pagpangaon, pag-inom, pagbinyuay, paghimog balay. Ugo niya, sa may ilang giingon, ay, unya na lang na. Pag-abot sa lonob, uwahi na ang tanan. Now, so, usa ka panultihon na gaingon, if you want something done, do it yourself. Do it now. Kung gani kay gustong nga mahitabo, ikaw ibuhat. Buhata gayod karon. Nganong ikaw man, kinsa man sa imong buhaton nimo? Kanang imong gihuwat siguro kang moabot? Og di oroy na moabot. Tuway mahitabo. Wiyong kang unya na lang. Siguro kang napay unya. Now, so, if you want something done, do it yourself. Do it now. O bitaw, manghilog ko mga masakiton. Hay mga anak ani, sus Padre, perting bisiha gyud. Di gyud makauli. Kamatay makauli man. Oh, hilak-hilak na yon. Ngano man nga sa masakiton pa, di makauli kay bisi. Ngano malagi kung patay na makauli man. Ngano malagi kung masakiton pa, wa may kwarta. Ngano malagi kamatay, magkumbira man. Na may kwarta. Oh, you see? Ganay mga butang nga pwede na itong buhaton karon, pero ato lang gi unya. No, so kining panahon sa Advento, pahinumdum ni nato. Doon ay daghang mga butang nga basig ato lang gi unya-unya. Umora ba'y labing importante unta?
ug usahay daghan kita mga butang nga atong gihimo, pero matud pa sa mga Tagalog, aanhin pa ang damo, wala na ang kabayo. No, so tapuson ako ni pamalandong, pinaagi atong gisulti ni Stephen Grillet. Bisikat siya sa pangalang Etiendo Grillet, usa ka Quaker missionary. Unsa mayang giingon? Ikanta na nato ni. Gikan niya. I shall pass this way but once. Any good that I can do and any kindness that I can show to any human being, let me do it now. Let me not defer or neglect it, for I shall never pass this way again. Ang pwede natong buhaton karon, ang pwedeng maayo nga pwede natong buhaton, ang pwedeng kaayo nga pwede natong ipakita nato dili unya kundi karon. Bago nato ang mga saad sa atong pagtuo, kitang tanan dagato ako sa Dios nga makan magagagawom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Kang Jesu-Kristo yang anak kabugtong Ginoo nato nga gipanamkod sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikod sad sa mga minatay sa katulukan law na banhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuod sa Dios nga Amahan, makagagawom sa tanan. Gikan dito mubalik siya rong paghukom sa mga buyig sa mga minatay. Dagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga sanctos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pagampo sa katilingban. Sa pagsugod nato sa panahon sa Adbiyanto, napukaw ang atong pagsabot nga kita nagpanaw padulong ngadto sa Amahan. Uban sa hugot nga pagsalig ni Kristo, mga liyopo kita sa Amahan, alang sa tinud-anay nga pagbag-o sa kinabuhi, moingon kita, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga niining panahon sa Adbiyanto, ang simbahan ug ang tanan nga nangulo niini magdasig nga puy-an kining grasya sa kaluwasan ug maaghat ang katawhan sa pagkuyog sa panaw padulong sa pulianan sa Amahan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang kanasuran ug mga pamilya nga nagkabingkil musalikway na sa ilang mga hinagiban ug makig-unong sa pagpangita sa kalinaw ug pakigdait. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga mahupay ang mga kasakit sa nabiktima sa mga kalamidad ug pagpanlupig, ang mga masakiton, gigutom ug mga kabos, sa kalumo sa gugma sa Ginoo ug sa tabang sa mga tawo nga maluluyon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nagdumala sa radio o TV networks ug ang tanan nga nagpalakaw niini mamahimo untang instrumento sa kalinaw ug panaghiusa. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga si Blessed James Alberione ang nagtukod sa Pauline family ug ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mihalin na sa laing kinabuhi, ilabi na ang biktima sa extrajudicial killings, makabato na sa kalipay nga walay katapusan didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Muhilom kita sa makadiyot, alang sa atong tagsa-tagsa kakatuyuan, ug alang usab ni ining musunod.
Amakan, pamatia kining mga pag-ampot sa imong katawhan nga nagakatigom niining altar. Panalangini kami kanunay, ilabi na niining panahon sa Adbiento, aron magpuyo kami sa katarong pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining atong halad nga mga sakripisyo. Dawaton unta sa Dios kamakan magkagagakom sa tanan. Dawaton ta sa ginawang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagkayo ug pagbayan sa ngalan para sa tumuslanan ug iyang santos nga simbahan. Dawataw Ginoong mga gods sa among gihalad gikan sa imong mga katag og ang nagpulot sa among pag-alagad dinhi. Makimon talang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwat sang tunhay, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo managa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga katsing-katsing. Amo nag-ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga katong Dios. Agayong mataron. Utsang tuts nga makan, Dios nga tunhay o magagagawam sa tanan, ang ay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kaysa iyang pagpaubot sa pagpakigtipon kanamot sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto, o gibuksan niya lang kanamo ang dalan sa kaluwatsan. Karon malaumon nga ang gisaan nga kaluwatsan makabot namo, nagapabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo, mubalik dinhi nga mahimayaon. Ug sa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang way hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa
Santos gay ikaw makan, ug giday ikaw nga makaturanganon sa imong mga binuhat. Pinagi si mga anak, si Kristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasasangtos, nagagikan kanimo sa gawon sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagatigom ikaw mga tao alang kanimo, arong nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan, usa ka putling agasa ikahalad alan sa imaya at sa imong ngalan. Butsa makan, aniya kining mga gasa, himuha kining balaan, pinagi sa gawon sa imong Espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Kristo among Ginoo, kinsa mo'y misugo kanamo pagsaulog nining misteryo. Niyan ang gabi ingat siya gibudhian, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo og midayeg, mipikat ug mihatag niining adto siya mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawats nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sa panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niining adto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtugo. Si Kristo namatay, si Kristo napanaw, si Kristo mubalik natin. Abakan, sa paggandom sa kamatayon nga giantos ni Kristo alan sa among kaluwasan, sa iyang may mayaon nga pagkabanaw sa iyang pagkayab nga nasa langit. Kaming handam sa pagsugat kaniya siyang sunod nga pagani. Nagahalad kanimo nining sangtos ug buhing at sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kay mo ti pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapayuli kanamo nga kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawat ug dugo, mapunot sa Espiritu Santo, ug mahimong usa ka lawat ug usa ka Espiritu diha ni Kristo. Himuha kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, unat sa tanan, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Senyor San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostolo, mga martir, ug sa tanan nga mga sasangtos nga among gisaligan, nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugod ang makan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nga sa atong panagigalaay, makapadangat sa kalinaw kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuog paghigugma, ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon, si Francisco among Papa, si Jose nga among obispo, ug ang tanang mga obispo uban sa tanang mga pari ug sa tibok mong katawhan nga imong gitubos. Patalingkugyamakan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man nagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuangoron, padayunan sa imong gingarian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya nining kalibutan. Nagalawom kami nga dinha, makatagamdam kami kanunay sa imong himaya nga wala na'y katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamon sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug di ka kaniya, gihatag nga na kanimo makagagakom nga makan, dihat sa kayunsat sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kakangturan.
Karon isip mga anak sa Dios, magdungan kita pagtawag sa Dios ka atong amakan. Gamito nato ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panakuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahaligay kami kanunay sa salaog may layut sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Kunsibot sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ugari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita nato karon ang timana kitang tanan managsuon. Panagdayet pa na ang karinyo. Mga igsoon, kinimawt si Jesus sang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga salat sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit aron muambit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, pangay ang kalawat kanimo, ang panipamulong lamang mamayo ako.
Manindog paliw. Magampo kita, magpulot sunta ka na mo Ginoo, ang kanunay namong pagkalawa, piragi nini kami nga nagpuyo pa nining kalibutan nga lumalabay, matudluan ang danimod sa paghigugma, sa mga butang nga langit nunog tunhay, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang pagampo alang sa masakiton. Langit nung amakan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Aron itudlo ang bertod sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga nagantos tungod sa sakit o balatian. Makaamgo nga gipili siya aron mahimong sangtos. Ug ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug ari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa mga Madre sa Daughters of St. Paul, gusto kong pasalamatan ng atong Mass Presider, Reverend Father Cocoy de la Peña from Santo Rosario Parish. Daghang salamat, Father. Ug ang atong choir, Sons of Mary, ang atong pilgrims, World Apostolate of Fatima from Mabolo, Familia de Teres led by Lily Martin and Maricor Sonsona, and Focolare Youth from Santo Rosario Parish led by John Jet Gonzalez, Crusaders of the Holy Face of Jesus. Og ang atong mga offerers karon si Luis and Carmen Cañete. Daghang salamat. Ug daghang salamat usab sa atong nagdagko sa atong unang kandila sa Adbyento karon si Mr. and Mrs. Lily Martin. Daghang salamat. Ug gusto ko usab i-greet ang atong mga YouTube viewers. Pete Eroha from Belgium, Inday MJ from Qatar, Shira Reed. From Abu Dhabi, Genevieve and Gregory Aznar and Eva Manulat. Ug ang Rivera family from Bogo. Mga igsuon, kung kining atong misa nakatabang kaninyo, and if you want us to continue doing this ministry, nagkinahanglan kami sa inyong suporta. Please send your donations to the Daughters of St. Paul, niining mao nga address. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sa kanimo. Ido ko ang inyong ulo, pagampo kamo alang nining panalangin. Pinagi sa lamdag sa pagabot ni Kristo, santoson unta kamo sa Dios ka maluluyon, og punon sa iyang mga panalangin, kay nagtuman kamo sa unang pag-anhi sa iyang bugtong anak o nagpaabot sa sudod niyang nga pag-anhi. Magligon siya kaninyo dihat sa pagtuo, ug maglipay kaninyo dihat sa paglaom, ug magpalampos kaninyo karon dihat sa gugma. Amen. Aron inigbalik niya nga mahimayaon kamo malipay pag-ayo sa pagabot sa atong manunubots nga nagpakatao, mabulakan sa mga ganti sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Manalangin kaninyo ang Dios nga magagagakom sa tadan, ang Ama ka ng Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nakalad na ang bisa, manglakaw kita ba nagugmaw kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord.
mga igsoon, kung nakabantay mo, ang purma sa Advent rite or korona sa Adviento lingin. Kini nagpahinumdum nato nga ang gugma sa Dios walay katapusan. No, kanang kasal, ang simbolo sa kasal, ang gamiton sa kasal, singsing, no? Nga unta, kanang magminyo, ang ilang gugma nga gisawan Dios kaminyoon, wa nay pagkatapos. O tapuson pinaagig kamatayon lamang. So kining lingin sa korona sa Advento, nagkahulugan ni sa gugma sa Dios nga way pagkabugto. Ug niya, ang mga colors, no? So, ang green, of course, kay bawo man tanaw, green is life. So nagtimaan kini nga kining gugma sa Dios naghatag kanatog kinabuhi nga walay katapusan. Kining mga color, no? So violet. Kay bawo na taon sa violet daw, gigamit nato ni panahon sa Kwaresma. So timaan sa pagampo, sa pagpuasa, pagpugong sa kaugalingon o paghatag og limos. So kining violet nga color dinhi nagsimbolo ni sa atong pagpugong sa kaugalingon, pagampo o paghimog mga buhat sa kaluoy. Kining rose or pink, dagkutan unya nato ni sa third Sunday of Advent. No? So, timaan sa kasadya o pagmaya. Okay? Nganong upat man ka kandila, dunay tulo ka kahulugan. Una, kining upat ka kandila, nagkahulugan kini sa 4,000 ka katuigan nga nagguwat ang kalibutan sa pag-abot sa Ginoo. Matag usa ka kandila nagkahulugan ni 1,000 ka tuig. Ya do na may 4 ka kandila sa tupa 4,000 ka tuig nga pagpaabot sa kalibutan aron pag-abot sa Ginoo. Ikaduhang kahulugan nganong upat man, of course, tungod kay dunay 4 ka mga semana, 4 ka mga Domingo sa dili pa ang Pasko. Sa ato pa ang 4 nagkahulugan sa matag 1 ka Domingo, 4 ka Domingo sa di pa nato sa ulogon ang Pasko. Ugon niya, matag kandila doon ay iyang kaugalingon symbolism, no? Ang first candle nga may atong gidagkutan ron, this is gitawag nila ni og prophet candle, and it signifies hope. Kaya ang mga katsila man mo'y nagtagna nga ang Dios magpadala ka nato og manlo luwas. No? Sa sunod Domingo puhon, ang atong dagkutan kining ikaduha ng kandila. Kanang ikaduha kandila gitawag na siya og Bethlehem candle. And it signifies faith. Ang mahal nga Birhen Maria, no, kay bawta nga dito sa Bethlehem kay mutuman sila sa sugo ni Caesar Augustus nga magpasinso. Kay bawta nga gibalibaran sila. Pero wagid sila kawad sa ilang pagtuo. Sa ikatulo nga Domingo, kining rose mo yatong dagkutan. Gitawag kini og the shepherd's candle. And it signifies joy. Now nga, dool na ang Pasko, dool na ang manunubos, maglipay kita. Kining ikaupat, katapusang kandila, gitawag kini og the angel's candle. No, and it signifies peace. No, di ba? Sa dihang nataw ang bata, pahibaw nila, muna itong, Gloria in excelsis Deo. Himaya sa Dios dito sa langit, o kadaid siya mga tao dinhi sa yuta. No, so mo ni ang mga kahulugan sa korona sa Adviento. So, daghang salamat. The Daughters of St. Paul would like to thank the following sponsors and mission partners. Manlalaban ako sa buhay pa.
sa buhay.